Praise the Lord. Salamat sa awit mga kaigsuonan. Nagapadayag na kung ang kinabuhi, wala na. Wala yun. Amen. Ha? Kung kuhaon na sa Ginoo ang atong kinabuhi, napunta ka atong simbahan. Napunta ka ampo. Wala na. Walang mintras tantong buhi pagyunta, mga lagad dito sa Ginoo. Amen. Because you can overcome any temptations in life or hardship and obstacles in life if you experience the presence of God. And you can experience the presence of God if you have Jesus in your heart. Because Jesus changed your heart and also your way of living. Even kung ang kinahanglan kita nga magapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Aron sa ingon yana, kung kuhaon man ang atong kinabuhi, sigurado ang atong padulngan. Ingon si Pablo, mamatay man tag mabuhi, iya ta sa Ginoo. Okay? Ang topic nga atong pagatunan karon o sa kayano nga topic ang panimportante gyud kaayo sa atong kinabuhi. Atong giulahan og God will never change. Ang Dios dili mausap. Sa may mausap, ikaw at ako. Amen. Siguro sa una, nabihan ni mong gwapaha, nabihan ni mong gwapuha, pero karon unot na ka. Kaya mausap mo kita. Bisan ang kalibutan, mausap. Unya ang atong foundation scripture, ari mabasa sa Malakay chapter 3, verse 6. Iyon ang Malakay chapter 3, verse 6. Ako ang Ginoo, o dili ako mausap. O sa kamong mga kaliwat niya ako, wala pa kayon mapuo. Ang Ginoo mo'y magadugang sa pagpanalangin sa mensahe sa Dios nga atong ibasa. Mag-aampo kita. Amahan na mong langiton, salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong bugma, ug salamat sa imong pagtagad sa among kinabuhi. Lord, padayon ka sa pagpamuhat o pagpanglihok sa pagtuon namo sa imong mga pulong. Give us more wisdom and knowledge, Lord God, so that we can understand your word and apply it daily in our lives. Salamat Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. God will never change. Ang Diyos dili mausap. God is not a man that He would change His mind. Ang Diyos dili samang tawo nga mausap ang iyang hunahon. Unang punto nga atong hatagan sa pagtagad, the moving of this world will change, but the plan of God never change. Amen. Ang lihok sa kalibutan mausap. Pero ang plano sa Diyos, dili yun mausap. Muna sa Jeremiah 29 verse 11, adunay kaugalingong plano ang Diyos para natin. Apang atong makita ang kalibutan mausap. Bisan ganin imong balay, mausap. Ang imong gawi, mausap. Apan ang Diyos, ang plano sa Diyos, dili yun siya mausap. The Word of God and His love never change toward His people. Ang gugma sa Diyos ug ang pulong sa Ginoo, di yun mausap ngadto sa iyang katawhan. That's why we can trust our life in Him fully. Munang
makasalig ta sa itong kinabuhi ngadto sa Ginoo sa kinatibuk-an ngayon. Kaya ang tao di man gyud masalitan. Bisan kung sa kaligtong sa tao, bisan kung sa ka-professional sa tao, bisan kung sa kamaayo sa tao, may kausaban gyud ang tao. Amen. So, we can guarantee that God never leaves us in times of hardship in life. Makagarantiya kita nga ang Ginoo dili mobiya kanato panahon sa kalisod sa kinabuhi. All you have to do is to anchor your life to the Lord with trusting His Word. Ang angay natong pagabuhaton, mga kaigsuonan, atong iangkla ang atong kinabuhi kadto sa Ginoo uban sa pagsalig sa iyang mga pulong. Isalig ba ka sa pulong sa Dios? Kaya usalig ba ka sa istorya sa tao? Nga kanang istorya mausap man. Pero ang pulong sa Dios, ang istorya sa Dios, dili yun mausap mga kaigsuonan. Dili yun mabag-o ang pulong sa Diyos. So all you have to do is to anchor your life with trust in His Word. Because it would happen to us what the Word of God declares to His people. Nganong atong iangkla, atong kaugalingon Diyos, uban sa pagsalig sa pulong sa Ginoo, tungod kay manghitabo gayud unsay gideklarar sa pulong sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Kung mingon ang Ginoong panalanginan kas Ginoo, panalanginan jud kas Dios. Kung mingon ang pulong sa Ginoong ayuhon kaniya, ayuhon jud ka niya. The love of God and His plan, mga kaigsuonan, the love of God and His plan toward His people is not limited. Ang gugmas Dios o ang plano niya ngadto siyang katawhan dili limitado. And it will fulfill in His time. O kini manghitabo sa insaktong panahon. Unang angay kitang makasalig sa Diyos. Number 2, the leadership of this world will change, but not the love of God. Ang mga pagdumala sa kalibutan, mga kaigsuonan, o ang pagdumala sa mga tao dili sa kalibutan, mausap. Pero dili ang gugma sa Dios. Kanang John 3:16, makita nimo nga nagpadayag sa gugma sa Dios. A lot of time we pass by, and the system of this world will always be changing. But the plan of God to bless your life will never change. Daghang mga panahon mananglabay o ang sistema diri sa kalibutan kanunay mag-usap-usap. Apan ang plano sa Dios sa pagpanalangin sa imong kinabuhi dili mausap. Nga bisan asa ka magpuyo, ang panalangin sa Ginoo naa. Dili problema ang lugar. Usahay mingon silang mga tutas laing nasod kay maayo dito, labi na sa Amerika,
Tungod kay ang bugat nga trabaho dito, dakog sweldo. Diri sa Pilipinas, ang bugat nga trabaho, kinagamyan og sweldo. Munang mingon din ang mga ginikanan, iskoy lang yun dong. Kay haron gaan ang trabaho, dako og sweldo. Tinuod ron? Pero dili ang imong iniskwelahan, ang imong sweldo, mo'y mo panalangin nimo. Kung dili, plano na sa Dios nga panalanginan ka sa Ginoo. Ilabi na akong magpatinud-anon ka sa pagpangalagad sa Dios. Hatagan nimo insaktong panahon ang Dios. Kay daghan ang panahon ng labay sa imong kinabuhi. Usaya ang mga sistema sa kalibutan, ganun yung nag-usap-usap, apan ang plano sa Dios sa pagpanalangin sa imong kinabuhi, dili yun mausap. Amen. Munang usalig kita sa Ginoo. Unsa ka panalangin, unsa ka kaswerte na nakabatog kag Dios na sama kanila. How blessed are we to have God like you. Amen. Ang Dios nga imong gisimba karon, tabihan kagamhanan. Omnipotent God siya. Sa ibang pasabot ang omnipotent, gamhanan siya nga Dios. O walay malisod niya. Usahay kita rin naglisod-lisod. Tinuod ba na? Usahay kita rin galisod-lisod sa itong kagalingon. Pero sa Dios, walay malisod. Amen. Omnipresent po siya ng Dios. Presente siya sa tanang dapat. And wherever you go, the presence of God is there. So you can pray everywhere. Isang asa ka, paminawon ka sa Diyos. Omniscient God po siya. He knows everything. He knows your condition. He knows your needs, your problem, the condition of your heart. Kabalaw kang Ginoo. Kung musalig na kita sa Diyos. Amen. Kung salig ganit ka sa imong pensyon, sa imong sweldo, sa imong gisaligang tao, matod pa sa mga sugarol, di malas yun ka. Kaya ka ng tanan, limitado lang. Amen. Unang, ang Diyos dili mo sa angayan siyang saligan. Unang, bulahan ka, nakabatong kag Diyos, nga may paghigugma, ngaway pagluma. Amen. Kauna, ang Diyos nga itong isampit, dili ka dumok. Tinood ba? Ang Diyos nga itong gisimba ka na ito, kung naay linog, aswaton pa na ito, di ka balong mulakaw. Pero ang Diyos nga imong gisimba karon, labihan kagamhanan nga Diyos. Siya ang Diyos ni Jacob, ni Abraham o ni Isaac. Siya ang Diyos sa Israel o siya po ang Diyos sa Biblia. Dili na Diyos na di kakita. Ang Diyos omnipotent, omnipresent, and all-knowing God. Man Diyos ng imong isimba. Unang angayan bigdang musalig. When God start to bless your life and your family, no one can hinder it. Amen ba? Di ba ka malipay niya na? Na kung ang Diyos masugod na kanino pagpanalangin sa imong pamilya o sa imong kinabuhi, walay makababag ni ini. Bisan pakag libutan pakag mga marites. Dili sila kababag sa panalangin sa Dios. Bisan pagkinsay mo daot nimo, walay makabalabag sa panalangin nimo. Muna kanang mga taong uban,
suyaan ka. Kaya sila na trabaho nagkalisod. Pero ikaw nagkakadagaya tungod kay ang panalangin sa Dios naas imong panimalay. Kaya musugod ka pagpanalangin ng Dios sa imong kinabuhi. Amen. Isa pag pilapay mo daot nimo, pilapay mo away nimo, kung ang Dios musugod na ganit panalangin nimo, wag gyud makapugong mga kaigsuon. Amen. This kind of favor will always dwell in your family and also your life. Kani nga klaseng pabor magpuyo ni sa imong pamilya o sa imong kinabuhi. All you have to do is to serve God with all your heart, no matter how difficult it is you are facing today. Amen. All you have to do is to serve God with all your heart, no matter how difficult it is you are facing. Amen ba? Amen. Ang angay lagi na itong buhaton, mga lagat kita, musimba kita. Pag-adlaw nga nga Domingo, para ginas Ginoo. Amen ba? Ayaw yun mo hulong o simba kay nga naman muna'y response nimo sa panalangin sa Dios nga pagabuhaton unya sa imong pamilya. Kasi diyan ang Ginoo na gani musugod ng panalangin sa imong kinabuhi bisan kinsang Poncio Pilato mo pugong di gyud ka pugong kay imo kita. Amen. Sa Dios walay jackpot. Pasugal ka na. Walay lucky charm kay sa mga Chinese butsoy na. Sa Dios plus. Amen. Panalangin. Kung mag-isgot at panalangin, imuha ra gyud na. Way labot ang silingan. Amen ba? Amen. Oh. Way labot ng imong silingan, imo ra gyud na kay kung ang Dios musugod ang panalangin kanimo, wa yoy balabag nimo. Or walay makamalabag. Always put in your mind that the help of God is always present in times of your need. Ha? Ano na ibutang sa imong huna-huna, mga Kristohano, na ang tabang sa Dios kanunay nga presente panahon sa imong panginahanglan. Ang Dios dili maulahi. Ang Dios dili malangan. Ang Dios po dili mag-una-una. Tugma siya sa imong panginahanglan. Munang salamat kay ang Dios maayo kaayo. Number 3. Okay, number 3. The feeling of all people might change, but not how God deal His people. Salibot mo sa buta na. Ang mga pagbati sa tanang mga tao, mga usap, pero dili ang paggiya sa Dios nimo. Ang paggiya sa Dios dili mo usap. He always guides us so that the life of His people will always experience productive living. Kanunay gyud ang Ginoo magagiya kanato. Aron ang kinabuhi sa iyang katawhan, kanunay nga makasinatig produktibong pagkinabuhi. Sa man ang produktibo? Productive. Sa lain nga pinulungan mapungahon. Amen. Nabunga ba ang imong kinabuhi karon? Nagmabungahon ba? Ha? Kaya wala mabungahon ang imong kinabuhi, something wrong with you. Na diferensya nimo kung dili magbabungahon ang kinabuhi. Kaya ang Diyos kanunay nga magiya kanato, aron ang kinabuhi siya katawan magbabungahon. Dato pa dili na abubukos Ginoo nga mahimo kitang pobre. Muna ibutan sinong huna-huna na kung makasinati kang kapobrehon, dili na kabubuton sa Dios. Dili na trabaho sa Dios. Isa man ang trabaho? Usahay trabaho sa demonyo,
usahay kikapi sa iyo. Amen. Anong kanang uban nga pupri kay kapulan kaayo. Anong ang ubang mga tao nga nagtrabaho, ano na nahutdan? Kay waldas man pud kaayo. Di ba? Tinuod ron. Isang nanay ginamos mo palit pag bulan. Nanay Diyos palit pag yugkok. E pareho ng tamis. Diba? That's why use your money wisely. Amen? Munang gamiton nato ang atong kwarta nga maalam mo. Kay matong paskuban, kung ikaw wala kita. Nga naman, kay usahay mahilig tagkas advance. Ha? Saan ang kas advance? O apay sweldo giutang na. O gikaon na. Pag abot sa sweldo, wala kay kwarta. Amen. Munang ang blessing sa Ginoo para maglawa. Dili para ugma. Di kung tagaan kas Ginoo para ugma, di mo nang i-advance. Ginoo para munang usahay kung natay sweldo ang katong sa tindahan kay tago man kag utang. Ginoo man na. Kaya yung tagkasabag, hindi man pagdautan ng kasabag. Pero, kung atong sumadahon, hindi maayos ha. Pero okay naman, kayo yung manang wala pa magkas-advance pastor, wala'y malungat. Kaya mo man yung pagtuo. Ang Ginoo mutagbo sa tanan natong panginahanglan. Amen. So He always guides us so that the life of His people will always experience productive living. In our journey in life, don't trust your ability and your wealth, but trust the unending guidance of God because it will not fail. Sa biyahis kinabuhi, sa banaw sa itong kinabuhi, ayaw kinsalit sa iyong abilidad. Nagtuo ko nga, Fred, banggit mo sa inyong pag-eskwela. Amen ba? Napoy alang-alang na pong pagka-bright. Napoy magpaka-bright. Dato pa magpaka-bright, dining bright. Naging ko'y abilidad na may mga talento. Ayaw na sa ligi. Ayaw sa ligi itong salapi. Kapansalit, sa walay katapusan giya si Ginoo ay kanang dili mapakyas. Amen. Dili mapakyas. Mapakyas pa. Pagsalop sa adlaw, lutang ang Diyos. Napakyas ba ang adlaw? Panahon na yung Joshua. Katong nakikaway si Joshua sa mga tao, nagipasulong si Ginoo. Nagampo siya sa Ginoo kay dili nila kabisado ang dapit. Kunya na itong orasa gipahunong pagpalubog ang adlaw sa Diyos. Unang sa kasaysayan sa mga kalendaryo, mga adlaw, kulang o sa kaadlaw ang counting sa kalibutan. Dili kalibutan adlaw. Amen. Kay gipahunong sa Diyos sa panahon ni Joshua. Mabagyas ba ang pagsalop sa adlaw lukang ang pagpanalangin sa Diyos sa iyong kinabuhi? Amen! Mabagyas ba? Ang pagpanalangin sa Ginoo, Ginoo mabagyas. He controls everything. Amen ba? He controls your life and He knows your need. Unang salamat sa Ginoo na nakapangalangan ka sa Diyos sa Biblia ang paagi, dili sa relihiyon. Kaya kung sa Biblia pang paagi o sa reliyon pang paagi, sinayot na hinunta. Kung sa reliyon pang pamaagi ang imong pagpangalagan sa Ginoo, muna mingon kang panahos permisan ko dito mga karne kay makatarugtong. Oo. Kita mo sa pagbulat. Ina inyong salingan. Hindi na sila magsubag bulat, maglutob karne. Ina nadala sa inyong balay. Kami nang nalagad sa Diyos sa Bibliang paagi. Amen. Dili sa tradisyon na paagi.
Amen. Tradition has been trying to nullify the Word of God. Amen. Do you agree with me? You know what na? Mga kaigsunan. Unang ingon si David. David says in his writing, some trust in chariot and also their horsemen, but I trust in the name of the Lord. Why? Because there is power in the name of Jesus. Amen. Istorya ba? Kung ang istorya hindi. Pwedeng tinoon, pwedeng hilig ang istorya. Nag-meeting si Satanas. Tawag niya yung mga demonyo. Dali mo! Mga demonyo mo ha? Demonyo na siya. Yung ba yung demonyo mo ha? Padala ko kamuin ng dapitan, lain-lain mga balay. Kuha ang inagkaluyaw, hindi at mga atake nila. Kanalang mga Kristuano balay. Ayaw dili Kristuano. Ano man, di mo balhit niya. Adi ko itong sa demonyo. Katawa ko sa demonyo, ano man. Kristuano, puro maritis. Katawa ko sa grabe ka, grabe ka isok. Yung witness ka ng kasuko. Yung isang kasuko, sa kapulong. Tao lang yung demonyo. Tanan, nireport ng Satanas. Ali, kaya ganyan ko bang demonyo kayo, nag-focus sila mga witnesses sa mga Kristuano. Dahil sa demonyo nga, lugos mula kang mong padoon ni Satanas. Ingat din yung Satanas. Ikaw, maglagay lang kayo magka. Siya, wala ko'y nakuha dito. Kaya katong balaya, nagsige man silang ambog. Naingalan. Nasige nila isang. Kanya, si Satanas po sa trono. Ingon siya. Kinsa man ang ngalan ng imong ipanghinakot. Ingon sa demonyo. Ngalan ni Jesus. Pag-something ngalan ni Jesus, hulog si Satanas sa iyang trono. Because there is power in the name of Jesus. Amen! Kung mangayon ka sa Ginoo, pinagi sa ngalan ni Jesus, tumagon ka sa Ginoo. Kung magpalayas ng demonyo, o drive out ng mga evil spirit in the name of Jesus. Amen. Kung mangayon ka kaayuhan in the name of Jesus. Munang ningon si David, ako nagsalig sa ngalan sa iyo. Amen! Dalaygon ang ngalan sa Diyos. In conclusion, if the love of God never change, then as our response to Him, we need to serve Him with a faithful heart. Amen! Kung ang gugma sa Diyos, dili mausap. So, ang atong tubag, ngadto si Ginoo, kinahanglan tang mga lagad, uban sa matinud-anon nga kasing-kasing. Because there is future hope to our coming generation to receive God's salvation because He never changed. Amen. Na ay paglaom sa umaabot na itong henerasyon sa magdawat sa kaluwasan kay ang Diyos dili mausa. Amen. Ngayon paghinabang sa gobyerno, pag-adto nimo maingon ng in-charge, ay naulahin na ka, nahurot na. Ingon na lang, sayang sa completed ako. Awa kayo magiging. Pero sa Ginoo, walay ulahin na. Magdawat nimo ang panalangin sa iyo. Pag-i-install. Amen! Amen! Walay ulay mo una sa Diyos. Walay
sipsipanay sa Ginoo. Amen ba? Kung takos kang panalanginan yung kas Ginoo. Walay pila na sana naging bato pa, naging hangin pa. Blessing para sa Ginoo. Kung imuha. Amen. Bulan ka lang ng imong panalangin, ay rapat ko na. Ayaw ikas advance. Kaya pareho niya kasubang mga tao, ang nakadawat ng friend, yung hatong istindahan, kaya ikas advance sa manangutang ng daan. Ano na kita? Tinawag, igugin ng tanan. Walang impili. Isa walang igo, kita ka friend. Pero ang naigo ka, nabako. Praise the Lord. God will never fail. Amen ba? Bisan magkapakyas-pakyas pa ka. Bisan nasuko pa ka. Nakapamalikas ka tungkol sa kasukunin mo. Abang wala mo usap ang Diyos. Ariyan pag-igugma mo. Ang pagpanalangin mo. Wala mo usap. Napabilin ang panalangin ng grasya sa Diyos sa imong kinabuhi. He loves us. Amen. Kahigog pa siya natin, Panginoon. Ikaw, kahigog mabakas Diyos. Ang Biblia na yung love the Lord with all your heart. Not with a part of your heart. But the Bible teaches us, love the Lord with all your heart. Amen. Kung love niyo si Jesus, sige yun niyo siyang simba. Amen. Amen ba? Amen. Kung pang simba ay istoryahan din ka papiri. Amen. Kaya na may istorya, kung tawag ayaw mo papiri. Kapag sa katinuod ba? Anong usas dato, bias ba, iskulo? Karang bisag busok na puno kayo, gumumpira. Iyang kuuton ang tutunlan. Harap musuko, magtusian, ikuuton niya, ang musuka, kaya mukhaon na kung kilamit, tingka. Dili magpapili ka ba ikaw? Sila man to. Pero ikaw kay anak ka sabihin, ayaw papili kung pagsimba ang istorya. Ayaw ibaylo ang himungaan sa ito. Ingon po ng mga, niya sa magitan ng himungaan, pastor, sa itlog, pero ang itlog, pwedeng mabugok. Pero ang himungaan, pwedeng mo reproduce o daghan. Ang sa may po pasamunta ko, ayaw ibaylo ang Ginoo sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imong mga transaksyon, sa imong plano, sa imong kinabuhi. Kaya siya ang magapanalangin sa tanang aspito sa imong kinabuhi. Good health, sa Diyos makuha. Peace of mind and joy in your heart, sa Diyos makuha. Provision, sa Diyos makuha. Siya ang tanan, tag-iyas tanan. Alagari siya. Samtang may ginhawa, samtang may panahon pa, simbahan. Sayang ba, lumalimba kayo na transaksyon. May mga bisita, may mga parenting, ikas gawa sa naso mo abot, magulat sila. Nga himan-himan na ulahi pag abot, tinay mong hinulat, ang simba humanan. Pero ikaw ang kasimba, hindi pa inubibo ang itlog sa imunga. Amen. Amen ba? Pero pag ibro'y manok ng mga dagko, kayo ka ng mga kabir, ka ng mga huluhano, ka ng mga Rhode Island, dagko kayo na sila. Pagpasabot, dagko kayo inyong Diyos. Amen! Dagko kayo ang inyong Diyos! Itlog, gamay na kayo. Ang itlog nagrepresentar sa imong mga transaksyon, sa imong negosyo, sa imong trabaho, sa imong mga plano sa kinabuhi. Pero ang himungaan, dako kayo, muhat at ugad ang ito. Kinsa na himungaan, si Jesus. Amen! It is only an idiomatic expression. But there is reality kung sa'y akong resulte ninyo ka rin. Amen! Manindong ta, amahan na mong langit noon,
Salamat sa mga kinabuhi sa imong mga anak karon nga niadili. Kahit challenge silang kinabuhi, pagsulay sa ilang relasyon, panalapig na pagsulay, panlawas na pagsulay, apan na ang Diyos na mutabang kanila. Salamat, Lord, sa mga kinabuhi, sa imong mga tubaga ang ilang mga pagkakas. Tubaga ang ilang mga panganubi. Ilabay na, Ginoo, ang nagalantaw karon sa among lives. Asa ni Panginoon, wala kung kailan-ila. Apan ikaw labaw nga nakailang kanila. Panalangini sila, Ginoo. Ayuha ang balabila. Allow them, Lord God, to experience the open heaven sa ilang kinabuhi. In the name of Jesus. Ang tanan ng mga anak sa Diyos, magaingong. Amen.